Tuo. Usa ka tingog. Usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit din tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok, Kalibutan, kiran sarang dakpan sa Sugbo, maayong gabi ka natong tanan. Ako si Ryan Mark, kaban nato si Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening. Hello, may gabi sa tanan o may gabi Ryan Mark. Kumusta yes, ka? seryoso kay ka. Yes. Seryoso lagi kay kang entrada, attorney. Oh, busy week because very busy. naasa liluan ang first regional convention sa Our Lady of Lords Confraternity. So naay mga from Samar and then from Bohol, nasay mga guests from the national or na mga taga Batangas dito. I was there last night, gahapon man ang opening salvo. So nagmisa dito and then pagkahuman nag-opening program sila. Mahuman siya ugma sa udto. So very busy Daghan, good kayo po. So, daghang mga open lang biyata po ka. dito. You're very busy. Nanabi kay Rio na kay Yes. TV. Daghan kay mga biyata dito karon sa Liloan. Naaron din na sa Liloan, no? So yes, pag kuan mo din ha mga taga Liloan kanang sitawag ani. At imanan ninyo maayo inyong kuan karon. Nindot na siya nga publicity nigbalik ka nito Samar, adto sa Batangas. But not everyone can join. Kinahanglan i-invite ka. Dili basta members sila og confraternity sa kuan kanang ilahang parish. So, Nga accredited kani sila siya. mga Oo. na-invite na ni and then they're just there for the venue. So, And then okay. So, dili registration. pwede mo walk in. Nga mo ingon na ka, I want to join. Kung dili ka Arch Confraternity or dili ka member sa Our Lady of Lords, dili ka pwede mo walk in. Kaya napabiyay proseso. Iproseso ba yan na ang imong pagkabiyata? Dahil pa kay kag-agian. Diba? But then, for Liluan, it will be good for them. Yes, oo. And It's then, publicity for them. nindot dito man kay pero kuan lang noon, hit pa ang mga kapuy-anan dito. Dili man Sa gyud siya. Liluan, Ay, oo. unsa may naa sa Liluan na sa tourist destination? Murag wala poy Ang ato ka sa usual. Taytays. Mo dyan mo bisitahon dito kay classic man na dinhan. There's a new coffee shop there, Seferino. Gahapon dito may lami kayo ilang mga kuan ka ng sa tawag ang timplada ba sila mga baligya, pasta, cookies, mga sandwiches, ilang mga drinks, lami sad ana Free Seferino. ad to. Yes, this is a free Because endorsement. I'm helping Liluan lang because wala yung mga nga sa may ma-visit din ha. So yeah, you have to check it out because gamay ra limited pag yun din na sa Liluan, no. Ang nakanindot lang kay ang ilang gym kay air condition, fully air condition, pan-filled gym, kanang kilidra at bang rasa simbahan. So muna siya ang mga panghitabo ak ni kabisihan gahapon dugay kami nangauli mga alas tunga nas gabi midnight na. Anyway, so ikaw kusa mo mga ambassador. Part sa tong advocacy, no, nga. Actually, it was an invitation from the French embassy. The ambassador herself nag-invite nato together with other child advocates dito sa iyang residence in Forbes, Makati. Yeah, talking about children's rights. It's actually an effort. It's a joint activity between France and Germany. The French ambassador and the German ambassador nga feeling close kayo ko, no? Kay they know me on the first name basis. Tungod kay naatay mga coordinative activities with them. And we're glad nga they're interested to know more about children's protection here in the Philippines. I suppose para napod sila contribution. And Germany actually is our partner sa isa namo ka project diri sa Cebu, no, ang kaning amo ang KKS Alert Anti-Human Trafficking
campaign na mo, and appeal sa mga funders is actually ang Embassy of Germany. So kani makarelate ra gyud, may relatable ra gyud kaayo ni sila, and if they are representatives sa ilahang company, sa ilahang country, ang duha ka ambassador, makayo siya kamay gyud sila mga batasan. No airs. The ambassador of France, si Marie Fontanelle, si Her Excellency, that's how we address her, no? Was very kanang, mag-istorya siya nimo, di ko kaka-feel nga ambassador siya. Same with Dr. Andreas Pafferschnoske. Sao na siya pronounce iyang apelido. So Dr. Andreas na lang, the ambassador of Germany. He even volunteered siya mo take og photo na mo. So ingon ana ka kuan kanang dili gyud ka maka-feel nga naa sila air sa ilahang position. So kung representatives ni sila sa ilahang country kanang ilahang kinaiya, nice kay sila mga kinaiya, no? Kay diri sa ato mahadlok ba tag mga ingon ana nga mga government officials, wala ambassador anya magunaw na dayon kag mga protocols, unsaon og behave way around them, but no, they don't make you feel that way nga naa ka magkinto ka with them. So dapat siguro ingana pud ato ang mga public officials diri sa Pilipinas, no? Yes. Speaking of public officials, si Mayor Tomaso Osmeña, Mayor naman. Vice Mayor Tomaso Osmeña, sorry. Naanad ko. Mayor Tomaso Osmeña, yes. Vice Mayor Tomaso Osmeña, ang maoy nagman dito sa Mayor of the Night. No, so nadayon na gid ang Mayor of the Night. Ingon siya, gagamo kay criticism kay ni ana man to initially ang mga critics nga mag 4-day work week manggay ang government para makasave on energy and fuel, electricity and everything because of the crisis in the Middle East, no nga nag-increase na, mahal na, although na ni mga rollback. So ningon ang mga critics nga mag 4-day work week magaling nga kamo hinon din ha magasto hinon mo din hagkuan kanang Mayor of the Night unya. Madugangan naman sad na ang kuana na because another mga employees naman sad na dito ang muman, no, kagabi. So waste of money, government's money, pero ingon si Vice Mayor of the Night mo siya. Ingon si Vice Mayor Tomaso Osmeña atong Thursday sa press con nga dili actually because grabe kuno kay ang demand, grabe gidagsa matud pa sila, even mga people from outside Cebu City na mga nangadto dito, mga taga-Alegrian, mga taga-Karkar. That's why he questioned nga nganong nangabot man taon mo diri kay manguha dito mga ID and everything because government ID ba ya ang nakakuan dito, pwede ka makuha dito mga government ID, no? So nako ni mga nangabot nga mga taga-probinsya insiya nga, well, we want to accommodate everybody pero priority jud ang kanang Cebu City nga residents kay Cebu City man ni. So he's saying he's working. Successful. Successful. It's worth the cost sa paghimo. So Vice Mayor is Vice Mayor for the day and Mayor at night. Mayor of the Night. Okay, nagkuhan pa ko, try pa ko there's actually synchronize, pero insa man na is he doing executive functions at night? Sila siya ma-supervise dito sa mga departments. But still, it's murag executive function. Mayor, kung ikaw mo'y ikaw mo'y mag-supervise dito, ikaw mo'y mo approve, murag executive function. Yeah, actually, that's executive function. But as long as ang kaning mga official documents nga pirmahanan siguro, and he will not be out of bounds gihapon within his authority and position as Vice Mayor, kay mao ra man gyud ang iyahang role sa Cebu City, it's okay naa siya dito. But kung Mayor of the Night, and assuming the functions of the mayor during the night, which is beyond his obligation, duty, etc., as Vice Mayor, siguro matanawonon siguro. But for me, kung sabi na volunteer job for the night, no extra compensation for such paningkamot, no, to reach out to more, wala pa ko kakita og conflict of interest, basta dili lang gyud siya mogobiyan sa iyahang authority as Vice Mayor of Cebu City. Bisag mo tawag pa siya sa iyang kaugalingon as Mayor of the Night, lain question, dili na siya usurpation. So ang DILG na bahalaan na. Yes, so ninyo din pagkuano niya. Speaking of Cebu City, masulog ang panghitabo sa Cebu City katong mga estudyante nga na banggaan. Ang Carolinian sa counterflowing. Maka-feel ka, no, kay grabe ang kasubo sa whole
Carolinian community kay she was a very promising From Camotes. young girl from Camotes, Pero no? sa modela sila puro ba? Oh, kanang murag ideal nga estudyante. Mathematician. Oh, mathematician. Beauty queen. Apil og Beauty. mga beauty contest, no? So pretty pretty Actually, and smart pretty. ang dating, and to have lost her life that way tungod sa mani irresponsibility sa isa ka ambulance driver who by the way is being kanang gikiha na karon sa Gikiha, pamilya pero sa ang nag-drive. kaso kay kuan pa kanang reckless imprudence resulting to serious physical injuries because ang family sa girl, nagpaabot ka mong pauli ilang papa who will be the one to decide kung mukiha ba jud sila or dili. So, ang na-file nga kaso is sa side ra sa katong laki. Okay. So, mong serious physical injuries pa siya. Public offense man siya. O, pero Hindi di ba? naman yun, That's exactly my question nga. Bisan pag ang Kinahanglan victim is makuha. dili mo kiha, the state can represent the Yeah. victim. Yeah. So, kuan siya. Kanang pwede na gyud siya ikiha. Actually. For kay ibaw na matatanan nga na death resulting to the irresponsible driving. So, para nako pwede na gyud. Muna akong question gahapon nga, nagbasa ako sa balita ba nga, gifile na ang kasing kung pwede man mukiha ang state ana kay ang na. for those who are not familiar sa process nato, Oh. no, sa criminal process nato, as long as it's a public offense in which kani siya is a public offense kay kung mukiha ka for a criminal offense against you, you are just a witness kay in effect man good it is the state or the government nga mao nang offended party, mao nang Nabulabog people ang of the state. Philippines versus kinsa na ang akusado. So manghug lang nga ang complainant is a witness kay ang tinuod nga offended party is the state. So mo file gyud ang state. Ang laing question na lang diha kung civil damages, no, na entitled man gyud ang family mo, siguro ang ilahang gihuwat, they have to consider that siguro mao na ningon sila, magulat lang sila sa pamilya, no, but very young life snuffed out, very sayang gyud indeed. But for me, akong una-una gyud bisan siguro dili ina ka promising ang usa ka tawo, no, kung mamatay siya that way, still dapat ma-enrage ta kung ang cause sa mao nga kamatayon is the irresponsible behavior of others. Siguro same kind of rage siguro ato ang ma-feel over that kay pwede ba na ba mura bag nakatag-iya ang sa kalsada ang usa ka ambulance driver, pwede ba sila nga mo violate og traffic rules and regulations? Na sila exemptions ha. Pwede na sila mo counterflow etc. on certain specific circumstances, but murag dili ma-appeal ang kadto, and bisan pa ganig na exemptions, you should avoid accidents if you can. Basig kadto apan investigation kita mag-base ra man gud ta sa ato ang opinion sa unsay social media, unsay nabutang sa social media, unsay basahan nato, but it's the police who investigates. It's they who know unsa ang details sa kanang paghitabo kung they are just doing their jobs diligently. But still, it's really it's sayang kinabuhi sa usa ka unnecessary nga death. Okay, so yes. Ato na atangan sa mga development ana, pero mo to siya at least na-explain attorney nga kuan man siya. Pwede ra gid bukiha kung Pwede ra, interesado pwede ra. ang family. Oh. So ang state ra ang mo pursue yun. As long as the state can prove later on, pwede ra gani ma-convicted. As long as the state, ang gobyerno, can prove with evidence, bisag dili pa mo testify ang family. Kaya anyway, wala mo po family member nga tuwa dito during the time sa iyahang kamatayon, no? So they will not be testifying insofar as the circumstances sa kamatayon is concerned. Unsay pwede presentar nga ebidensya, kung naay, of course, ang police investigation, kung naay CCTV footage, no, o uban pang klase sa ebidensya nga makaprove nga negligent gyud ang imprudent reckless ang makaprove sa reckless imprudence sa driver sa ambulance, then pwede ra gyud baka convict man gani ang court even without the testimony coming from the family. Okay, so yeah, speaking of mga kiha-kiha
niagi sa akong newsfeed kaning decision sa Supreme Court kaning sa Butuan ba ang school is inside the subdivision. So ang mga residents dito ni reklamo kay sapa kuno kaayo. So Public school? Private school. So ni-demand sila og damages. Ingon ng Supreme Court dili man actionable kay Iya. Oh. Precisely, wala ba yan na ning grow over time Oo. ra diha ning kalit lang buto ang eskwelahan dugay na gyud na diha and gawas kung makaprove nga kanang natukod ang eskwelahan nga wala nangayog necessary permits etc. and pero kung tungod lang kay gisamukan ang mga tao later on nga naa na ang eskwelahan and nakarealize sila within the subdivision samok man di ay diha pa sila maingog samok nga in the first place siguro they allowed it to be there mo lang ingon ang Supreme Court nga kanang 55 decibels. Insya wala pa nalapas sa 55 decibels pero bisan pa og imbutang na to nakalapas siya kanang dili ka po na siya actionable because wala man good na proof sa mga nikiha na affected yun ilang health. Ingon ang Supreme Court akong kuanon ha ang part lang sa Supreme Court ruling after this break. SAYRI! Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. SAYRI! Okay, ning balik na pud mi diri sa kadagan atong hisgutanan due to the past week nga daghan gyud kaayo og events no apil na ang pag-launch sa Rage no ang grupo sa mga Duterte supporters nga naglalis nga nung Rage nga raga man na siya kung tan-aw nimo ang acronym sa ilahang gitukod nga organization. So nalingaw ang mga tao sa pagpangutan ng ano bitang Rage nga kung tanaw nimo acronym raga niya, nothing that will justify the letter E at the end. So siguro usbununon siguro pangano kay di ta kasabot nganong Rage pero muraganahan lang ka nga mag-rage ang mga tao, pugsa na lang ang letter E, pangitain na lang letter E siguro. Kanangutana dyan ang mga tao, asang letter E sa Rage? Okay. Before sa Rage, nga rin sa tanya na ang Supreme Court, kanira nga part, markly, not every inconvenience gives rise to a cause of action for damages. Otherwise, courts will be inundated with endless litigation over minor and speculative grievances. Absent a preponderance of evidence rendering CFC-SMS liable, the action for damages against it is dismissed. Ingon ng Supreme Court nga, bisan pa katumulapas lagi sa
55 decibel. So man ko balaod nga niingon nga kung mulapas gyud na siya ana, ana na siya kasaba kanang nuisance na siya dayon. Oh, para lagi na ako kay wala man na ni grow over time ang ni grow immediately ang eskwelahan and sulod sa subdivision they allowed it nga naa diha. So they must have been ready na nga unsay consequence sa usa ka eskwelahan. All of us know nga ang eskwelahan na yung mga estudyante saba gyud na siya, but then Extracurricular activities. so you expect a little inconvenience the moment you approve the building of a school inside your subdivision. Imo naman ang gi-expect karon ka-realize day ka nga di day kaganahan and ang ilahang gi-mention is they're affecting na their health, but the Supreme Court said nga walay proof nga naka-affect sa ilahang health ang kasaba gikan sa eskwelahan. So they were suing for damages. Okay, daghan biya ang sa nga situation no sa mga subdivision ba kanang mga eskwelahan pag tukuro na. So baya gyud na makuan dili baya gyud na matukod diha kung wala mo allow ang homeowners association, no? Kay pagsugod pa lang, pagtukod pa lang, pag-construct pa lang gani ideya na masaba man gani siguro ang construction kaysa actual nga saba sa mga eskwelahan, no? So karon lang sila naka-realize nga di gyud nila ma-tolerate, but then it's already there and ingon ang Supreme Court nga it's not that saba such that it could affect your health, no? Wa siguro gyud nakapakita og proof nga nanay na nga unsa nila kay usahay mao man ang Supreme Court, no? Moingon pa man nangaunsa di ay mo nya na kay kay damages man yeah, out of the 20 complainants ba murag 5 ra ang ni-testify. Di siya ligon. Nga nangaunsa sila but then probably di pa gani siguro such kind of evidence. Dili po no ni beyond reasonable doubt kay di man ni criminal case, civil case raman ni, pero even that wa siguro gid pud buto ang korte nga ingon ana ka seryoso nga entitled sila to damages. Danyos sa Bisaya pa nailain-laing klase nga danyos ha. We have actual damage kung naagi actual nga nawala, actual nga kanang na-spent, actual nga etc. Because of the act of the kanang defendants. Ang lain is moral damage sa imuhang kahasol, sa imuhang heartbreak, sa imuhang sleepless nights. Actually, mo nakasagaran because of the sleepless nights nga na experience. Mao na siya ang moral. Exemplary damage, na temperate damage, etc. So, dadaghang klase nga damage. So, wala gihatag ang ingon ang Supreme Court. gihatagan man sa weight sa Supreme Court ang ingon sa kanang mga sa tag-iya ba na sa school na we're doing naman something to reduce the noise. Okay, that's the best that they can do. No? Yes. But it's a school. You expect, kung sa may elementary school, Elementary. masaba, no? Masaba na siya. Kay, labi na nga ang schedule sa kung ano na dismissal is sumusaba na ika-morning, padung sa eskwelahan, and then na ay lunch, so kato mga half day lang, saba na pod na, kay dismiss, saba nga ginikanan, kay ang mga nangkuha, and saba later on in the afternoon, during the dismissal in the afternoon. So ini kagabi, wala na naisaba. Definitely, wala na good. Wala na. Unless it's a night school. Magduwa ang mga bata dito. Pero ang night school is high school. Kani elementary school. So kanining mga kuan siguro. So it's probably not a big building, no. Kanilang mga kanang efforts by kanang educators nga makabutang og school sa usa ka kanang community nga accessible. And even siguro mayo wala sila nangita og issue kabahin sa naay musud gawa sa ilang subdivision nga who are not members of the subdivision. Kay I'm sure ang school does not cater only to those who are living inside the subdivision. No, they're also catering to those who are residing outside. So basin og kay kung wala pud sila ning question na it is a question of inconvenience, also a question of safety on the part sa mga residents sa usa ka subdivision. Kung in-out ang mga tao in a supposedly community nga nag-expect ka nga kamo-kamo lang maubitaw ng namoy security guard in a subdivision, no, naagid mo yung regulations within it. So wa sila problema ana, no. Ang ilang problema kay saba lang yun. Yes. Patingon ang Supreme Court nga
No, it's not actionable. It's not that noisy nga such a way nga affected na Ma-affect sa inyong imong health. health. Okay. Mental health na kung most likely saba ang kaayo di ko katog. It should Ano? guide, no? It should guide other schools and other subdivisions regarding sa unsay tan-aw sa Supreme Court sa presence sa schools in subdivision. Siguro later on kung naa na gyud sila mapakita nga kanang health hazard sa kasaba sa mga estudyante, that will be the time siguro nga motuo ang Supreme Court, pero karon murag wala apparently proof nga napakita nga health hazard Yes. ang kasaba sa mga estudyante nga nangiskwela sa usa ka subdivision. Okay, so ngarito sa atong Yes, no, kay murag nahimong kuan ron. Topic of conversation kay is the President himself Who who announced the arrest of Representative former Congressman Zaldi Ko. Niingon siya nga nadakpan na gyud sa check. Czech Republic, no. And then mao ni karon kay daghan kaayo og pangutanang ngadto ni former representative ko kabahin sa unsay nahibaw-an niya regarding sa flood control issue nga murag namingaw naman karon murag magdingday daw ng issue bate nabalik man si kung tinuod I suppose is the president announcing otherwise magpakauo siya Hindi kung coordinate galingon. naman daw sila. Kung nag-announce ang ato ang presidente and in the end dili da ay tinuod. So ato lang sa ning benefit of the doubt. Tinuod nga nadakpan kay wala pa may press con diri sa Pilipinas. We would know kung tinuod da siya when there is already a press con here in the Philippines. But the fact nga is the president announcing it, so it should be true nga nadakpan na gyud si former representative Zaldico. Mao ni ato ang pangutana karon sa ato ang mga regular nga viewers. Angayan ba nga malipay ang mga Pinoy karon nga nadakpan na si kanhi kongresista Zaldico ngano man ikalipay ba kinsa malipay? Malipay siya ana kay magnilaglagay na dyan sila maayo din ha. Kung tinuod yang isulti. Kay ngano wala gyud siya magpakita. So nasa pangutana na malipay ba ang mga pro Sara? Actually, o pro DDS kay kuan man kanang karon murag anti BBM siya, no? Oh. Kanya, upta kay ba sa mga moves sa anak kanang mga negotiation, mga compromises. para na ko no na-kebs na jud ko ani niya kay in the first place kung tinuod siya sa iyang mga assertion regarding sa unsa iyahang nahibaw-an batok ni PBBM sa corruption ni PBBM over the flood control project dili unta Sa una siya na tato. wala siya muhuwat nga dakpon pa siya karon daghan kay siya giingon no so dapat ikalipay ni sa kanang mga kampo ni President Sara kay murag beneficial man sa ilaha pero sa uban mga komunidad dili na gyud siguro mo wala naman gyud para nako lay value na ang iyahang isulti kay di naman pud siya inaana katuan Relevant. o dili na siya relevant nahilom na gyud ang flood control although of course manawagan gyud gyapon tang asa na tuoy asa namang mga dakpununon nganong nahunong man mo sa mga diskaya nga gahiring diri sa Lapu-Lapu City nganong wala na may lain pa nga na priso or gihusgutan nga ipapriso tungod ani hisgutan no si Chis Escudero isa pa to'y mga senador nga file daw kuno kaso ni sa ombudsman within the month of April lang giingon sa ato ang ombudsman wala og taas nga time nganong sa sunod ba pwede na laglahos uy ay na announce niya wala pa di ay mura magpamulitika niya ombudsman baya siya no para nako kaning mga gipang istorya ug unsay pay pwede maistorya ni Zaldico had lost the relevance na KEVs sa pagkadakop sa iyaha. Yes, so atangan na lang dyan ako sa mahitabo na kan. Ingon man ang government na it would take mga 3 weeks pa before mabalik diri sa Pilipinas si former Congressman Zaldico. So atong huwaton kay naara ba ko nakit-an nga sa kong feed gikan ni former presidential spokesperson si Tita Harry Roque nga niingon nga fake news daw niya ang presidente kuno pa man ang nag-announce nga dili man daw tinuod. So tan-aw nato kung kanang unsa ka tinuod no ang
kaning gipost ni Harry Roque kay kung di po di ay tinuod ang giingon kay tinuod di ay nga nadakpan na si former representative Zaldico, di na gyud ni katuhuan ni si Harry Roque no, nawalaan na gyud ni siya relevance also and credibility niya. Dapat siguro mohilom ni siya, muli na lang siya sa Pilipinas. Sambukan sa kunang Rocky. Yes, Sige, no? tingog-tingog. Kaayo nga Sige, obviously murag di man ganahan na si VP Zara pod niya. No, exclude na baya siya sa legal team sa kaning kang President Duterte dito sa nga kaso sa ICC, in which by the way hapit na mahuman ang 60 days from February 27. So March, April no, by end of April dapat magsige na taog kanang atang na pod unsa kahay kanang decision sa ICC regarding sa pag-file. And during the trial of President Duterte, pre-trial sa kaso ni President Duterte, nang-invite ba atong mga Filipino lawyers dito. So naa sila si Attorney Salvador Midaldea, naa si former Dole Secretary Bebot Bello, uban pang mga panelo no was there, uban pang mga banggitan nga mga lawyers. Wala dito si Harry Roque. So Yes. nasaan siya? Okay, ato ning lakbitan kaning lawyers mga panghisgutan, Harry Roque, lawyers dito sa The Hague. Kanang nahiwo ni gyud ning kuan daghan kay naningog nga mga lawyers attorney after niingon si VP Sara nga 80 man akong score. Day 1 rako pagka 2005 nga bar exam. Ang top notcher sa 2005 bar exam nga legal counsel na ron sa usa sa mga communications network sa Pilipinas, ni tingog si Joanne de Venecia Fabol. Yes. Siya ang top 1 jud pag 2005. Ingon siya, Proud Bar Batch 2005 here. Hindi po nakakatulong ang mga ganitong naratibo. 75, 80, 85 man ang grado. Ang pasado. Hindi po sukatan ng galing at integridad bilang abogado ang grado sa bar exam. Ang mahalaga ay kung paano isinabuhay ng isang bar passer ang kanyang sinumpang tungkulin na itaguyod ang rule of law at ipaglaban ng patas ang karapatan ng kanyang mga kliyente. Unya, one of my favorites now, usa sa kumong paborito si AJ, si Fiscal AJ. I will introduce you. No, friends silang kuan. Friends silang Definitely. Ferdinand Go Hell there. Oh, Oo. barkada sila. Nag-post siya nga, di ba mangutana ang huwis nga? We don't. Bartak na church ka, di. Oo. Once we are in court, actually, it doesn't matter na kung pila mo ang grado. Wala na yung magpangutan-an na. Sometimes yung ka, kung ano ba siya ka ng top baya na siya, pero wala na dayon. Kanang dili na nimo pakadakan kay I totally agree with their top 1 sa 2005, no? It is irrelevant na yun pila imuhang score. Grado, pila imuhang score, kay what matters is you became a lawyer and giunsa nimo ang imuhang profession after that. Tungod kay sa 100%, wala pa naka 100% by the way sa bar. General average. Naka 97, 98 percentage, no, labi na sa unang panahon, but then I don't think Pwede na mga perfect sa criminal law, subject o yes, sa commercial law. Pero bar itself wala. Ang general average good, wala pa naman siya mo matter dapat kay as what attorney sa apelyido Joanne de Venecia Fabol. Definisya magud ako ang mahinunduman sa iyang apelyido because of the former speaker of the house Definisya nga ang mo matter na kay giunsa nimo ang imuhang profession after, kung gigamit din nimo sa gigamit ba nimo para makapanglupig ka sa ubahang mga tao or gigamit nimo para makatabang and observe the rule of law, etc. Put the expectation nga tanan mag-people's lawyer, no? Pero kana ang mandate by the Supreme Court sa amoa nga to uphold the rule of law, observe due process, no? Kung unsa gitudlo sa amoa and be ethical in your practice, kay no matter unsa kadako amo ang mga grado, kung we are unethical as lawyers, gigamit namo to oppress, to be unfair to others ang among profession, bisag ang 100% is like 0%. Wala ra gyud na siya. Usa pang abogado gihapon or usa pang legal kuan, nay gawas na chika gahapon na press con nga kuangan ko nung salen ni kuan Associate Justice
Isa ni Leonen. Marvic Leonen. Pag-teach na sa UFI, pareha sa kangkuan. Chief Justice Sereno sa una, wala sa kuno sa SALN. Murag 1999 to 2011 ba to ang ilahang gimension nga wala nga SALN ni Justice Leonen. For me, it's a political move siguro pod pag-pressure ni Kaya mo ni gawas na balita Justice sa na. Leonen. Siya na ko ni next in line jud Yeah. nga Chief Justice. So, murag nanay mga inaani nga naggawas, uy, kuwangan niya SALN. Mauna nga kung ang SALN kawala sa SALN would be the basis nganong matangtang ka pagka CJ nganong mahimo mang Supreme Court Justice Supreme Court Chief Justice ang person nga wala ana murag ingon ana siguro ang dagan sa istorya sa pagkakaroon og nganong karon ning gawas ang issue nga nagpadung naman siguro kuan huna-huna lang hindi dato na kinsa ang mahimong sunod nga Chief Justice. Oh, nya murag Nga hindi ganahan nga ma-Chief Justice siya in effect. makayo sa ka ba na nabiyay president na remove ang kuan. Ang Chief Then Justice. what will we do now with this chika na allegedly kuwangan ang SALN ni Leonen? So, no, interesting. But then they can always oppose, no? Kay dili Namukuan man ang siya. mga- There's a process, no, sa selection before ma-approve. It's ultimately ang presidente ang mo-appoint, pero naaman na yung proseso sa pag Kung i-apply ka sa shortlist. Unya, anyone actually can oppose. So, di kinahanglan i-press con, but then ganahan sila i-highlight kay daga magwala na kaangay siguro sa ruling ni Leonen sa katong impeachment ni VP Zara. Siguro ingon ana ang istorya, so they're trying to bring that up. I'd like to believe still in the integrity of of Justice Leonen ba yan? Katong decision nang niingon nga balik na dito kay why due process. Mauna siya o so Yeah, nag-due nag-due process process na. karon ng House of Representatives and so kay nag-due process naman di pa po trial ang giingon no nga proceeding sa House of Representatives. Nag-observe lang sila og due process. So murag ni backfire ang maong kanang pagpangayo og tabang sa Supreme Court nga gihatag pod sa Supreme Court nga mahunong to ang impeachment process sa una kay wala due process. So Nag-due process na. ang House of Representatives. Sige, mag-due process mi among ipapresent ang mga evidence which it's the properly it should be the Senate ang mo deliberate na ninyo ningon man pud ang House of Representatives nga wala man mi nag-deliberate sa iyang guilt, nag-deliberate ra man mi kung angay bang i-forward na ngadto Yes. sa Senate, no? So it's still due process and we are observing that crazy how people would invoke due process para mahunong ang impeachment. And karon niingon na nga kinahanglan mag due process and then seemingly gihatag na karon no kay nanay presentation of evidence mo ingon na pud nga dili na sakto dili na angay no dapat siguro nga mao man to actually criticized gyud to nga kuan decision sa Supreme Court regarding that no nya nakita na nato ang epekto karon kay kung gisunod lang nato ang proseso sa una nga ang House of Representatives do not do hearings, trial over the kanang klase sa ebidensya nga gihatag sa ilaha after deliberating kung sufficient inform and then sufficient ang substance. Maura gyud unta na then ila nang i-forward ngadto sa Senate ang kanang ilahang decision nga i-impeach man mo ingon ta nga impeached na kung ni gi-forward na no ingon ang House of Representatives yan ingon man Supreme Court sayop na siya kay dapat na due process so ingon po House of Reps okay nag-due process me so kani karon mao na ni ang kuan ang resulta sa mao nga desisyon sa Supreme Court in which for me wala siya ning backfire ngadto sa mga nangayo og due process at that time no when the impeachment of VP Sara last year was actually stopped by the Supreme Court kay wala lagi daw due process. Okay, unya before ta mo ato sa tong next item kay nadin ni react dito is si Robert Cotob in siya malipay sa katong pangutana ba si Saldi ko
na nadakpa na reportedly ingon si Robert Cotto siya malipay sunod si Rocky Nasad ang ipadako. Dapat, no? Musunod na ni si Roque kay sige siya tagaw-taw Oo. dito sa gawa sa nasod. Pag-iitan man jud ka. Kuan gyud ni Bet. so kanang dili gyud ni good example si Harry Roque, no? Kung mutan-aw ka ba og usa ka human rights lawyer with integrity, na ay passion, na ay cause for human rights. He is giving human rights lawyers a bad name. So, dapat uli na Harry Roque and observe due process here in the Philippines. Yes, so and now atong next item, attorney, The very balik na sa Cebu City. recent, no, disapproval by the City Council sa pagkig-partner, no, with Signing of the Memorandum of Understanding. Understanding ba? MOU man nilang gikuan. With the act, usa man ni Campus diri sa Pitos Campus. Pitos Campus tungod kay na may scholarship program good and coming from the city. And then in partnership, ang proposal was the partnership should be done with the act. So meaning aning act Asian College of Technology. Asian College of Technology. Naman sila lain-lain nga mga campus ang na sila previous nga partnerships with Cebu City scholarships diri sa ubang mga campus, and what is now being proposed is ang campus dito sa Pitos. It needs an approval by the City Council, and the City Council said no. For a lot of reason, ato nang istoryahan unya mo ni ato ang pangutana sa ato ang mga nagtanaw karon kung naguol ba mo kuha. Dili na mo ipangutana, no? Pangutana lang sa feeling. Gusto ba nga wala aprobahi sa Cebu City Council ang Act Pitos Isip Scholarship Program Partner sa Dakbayan sa Cebu nga naman. Ako kay okay ra ko. Dili kay murag mo agree man gud ko sa ni ani maguni di ba? Ni ana ang kuan, ni ana ang camp sa kaning nagpropose si mga BOPK man ni. Yes. Korbang migo usa sa mga ni Permachet, Paul Labra. Pero ang nagpropose jud ani si Councilor Arcilia. Ni ana ang ilang camp kay ang voting ani 8-7 man, 7 na sila, 8 ang against, no? So ingon sila na political man na siya and you're depriving the students kuno their future. Kay para man ni siya ang Pitos Manggod according to them is mo jud siya pinakaduol, pinakasayon sa mga estudyante nga naa sa mga mountain barangay sa Cebu City. Unya because lang kay kontrapartido mo nang inyong gipatay siya, dili mo wala mo ni allow ana. But then ang other camp ang ni disagree, ingon man sila na kanang there's a conflict of interest because usa sa mga signatory is anak sa tag-iya sa ACT. And also, dili man na siya member of the council, City Council. Dili na siya matawag nga political na siya because na may mga 22 pa ka schools nga gi-approve. Napamstay 22 other schools nga partners sa scholarship program. So makaingon sa ko nga, yes, murag sakto sa dakuan nga dili man na siya political kay mao ko political kung sila ra jud unta ang partner nga gi-deny sila of the partnership. Pero na pa may mga other schools. Unya maka ingon sa ko conflict of interest 22 other schools nga dili Yes, mga lain-lain nga mga university sa city. Yeah, diha sa pero dili ang act lang ang naa sa Muy na din na sa Pitos. Nga i-deny tungod kay dunay conflict of interest. Dunay conflict of interest kay ang usa ka miyembro sa konsiho would be the son partly of the owner of the So, ACT. Turns out na partly owner gud sa ACT. And it will be a partnership, no, and Committee on Education ba si Sure kung Abarientos sa iya. wala okay. Before manggod it was also the issue with having a partnership when then Councilor Abarientos was also councilor no sa Cebu City, and then murag wala may problema, murag na push man, and sa akong nakitaan correct me if I'm wrong, chairman sa education si Congressman then Councilor Abarientos sa kani niya naingon aning partnership. So why should it change now nga it's the same school, it's the same LGU Cebu City, and it's the same program scholarship. So
Na ako sa mulin ko nga probably na politika gyud ang issue, but then mobalik sa akong una-una pod nga it could be a potential conflict of interest nganong karon raman gi-raise nga sa una raman nga dunay potential problema sa conflict of interest. Doon na ba'y nausab sa situation na resolve bato ang problem sa conflict of interest sa una. Giunsa tong resolve kay I suppose with the proposal karon nga i-continue, okay na to, no, wala na. Ilahan na nang na-settle nga matter. Gawas lang kung politika gyud gihapon ang ningdagan firstly atong higayuna unya karon kay dili naman na majority na may majority nga pwede makaupo, so nadayon ra gyud pagkababag. So in a way makaingon jud ko karon nga kung dunay kanang basihanan ang conflict of interest kadto lang, no, red flag na siya in the same way nga we criticize or nag-red flag pud me when Governor Pam said nga magkig-partner ang province of Cebu with her kanang project share katong iyahang food sustainability program para feeding etc. Mao to nga nang react ang mga tao nga oy nanimahong conflict of interest, no, kay si GovPam man ang mopirma gud sa agreement no will be authorized by the provincial board kung mauna siya ang act. Here si Councilor Abarientos is just one of those who will kanang deliberate and approve, but the one who will enter into the agreement is really the executive, that's the mayor, which is walay interest. So nanimaho gyapon siyang conflict of interest tungod kay naay person there, but I hope it was already resolved during the time Na naman pagka abot naman sa Sandigang Bayan. Katong sa previous nga kaso niya na resolve na to. Gidismiss man sa Sandigang Bayan nga. Di man siya conflict of interest. Pero murag ako nasabdan man gud sa karon nga person council kaning ni disagree is murag nangandam na lang sila nga ma-conflict of interest aside from nasan matud pa ditoy rule ba na kung dili ka makabayad dili i-release imong mga documents o sa to sa nakapakuan nila nga naman nga mabitaw nag-scholarship ta and all that. So lalisonon dyan na ilaha pero wala na tayo mahimuan voting naman sila yung ilang mag-reject that is approved na so dili Next year, actually, na wala na gyud mahimo kay mao na gyud na siya ang status sa pagkakaron. We can say nga ang majority sa city council was just protecting the kanang potential Nakandam na sila. Problem, protecting the city from the potential problem. Pero mao pud siguro ning beauty, no, kung dili kanang ruled by one political party ang council kay mao ni siya ang checks and balances sa imuhang executive ug sa imuhang legislative, no, kay naay plano na ay proposals ang executive unya moingon ang legislative no dili mo approve ana and pwede pod no nga within the scope of what is approved by the council of the executive can work on that. So it's a beautiful check and balances. I would always assume nga politika ang mga hisgutanan sa butang-butang kung kinsa na lang yung reasonable paminaw nila, and here there's a potential conflict of interest bisan pa o niingon ang Sandigan Bayan katong sa una wala ra conflict of interest, which I think mao'y gigunitan sa act karon nga na-dismiss naman na sa una, na-discuss naman na sa Sandigan Bayan. So paingon nato nga politika ang kuan ang kanang action, but na ang ilang basihanan is the protection of the resources of the city. Pero suko gyud kaayo si Tomas, si Mayor, si Vice Mayor Tomas no over such disapproval kay do. Siya ang presiding officer being the Vice Mayor. Kung ikaw as presiding officer, ikaw gyud ang mo-preside, dili ba ya kakabutar, no, and you will be subject to the power of the majority. So unless there's a tie. Yes, unless there's a tie. That's the only power of the presiding officer. Kung dunay tie, and you will break the tie. Pero kini mo lang overwhelming majority ba? 8-7 man. Okay. So, very tight. Very tight. Dili siya overwhelming majority, but very tight. But then, not that tight nga, kinahanglan i-break ang tie
So dili walay opportunity si Mayor Tam nga kanang mo break of any tie. So wala kanang at this point walay power si Mayor Tam nga mo approve, mo pirma og approval over something nga ningon ang majority. Bisag one vote difference, so you see what one vote difference can do, mo ingon ang majority nga dili mi mo sugot ana kay na potential conflict of interest. So reality man ni naaman sila sa politika. So murag magre-respetaray na lang siguro and try to convince siya. Parehagon sa gubat dito sa Iran US no nga ni okay actually ang US Senate sa act ni Trump sa iyahang pagkigyera dito sa Iran despite the fact nga dili majority but murag ana-ana magyapon ang Republicans ug ang mga Democrats. Naay mga Republicans who felt strongly against the war and nibutar against sa gibuhat ni Trump. Pero naman po yung mga Democrats gani, mga 4 or 5 nga dito po ning butar pabor sa maong gubat nga gi-initiate ni Trump ngadto sa Iran, and the majority said okay ra na nila nga magigubat. So actually it was a US act, dili lang gani kang Trump. Inana na siya, no? Kanang the presiding officer cannot do anything if it's the act of the majority who is saying dili may bisag one vote lang gud ang difference siya, dili taan na. Yes. So, Okay. so tuig na pod. But then luoy bitaw pod ang mga estudyante fairness. kay naa naman gud nang apply and hoping because of the program makasud sila, and ang lain nga argument nga angay gud unta gi-open ang eskwelahan was the fact nga it's catering to students who are from that area nga kay bawta traffic etc. and mahal ang pliti sa pagkakaron. So it could have helped a lot of students. So probably makig-partner na lang og lain nga di mapunta kay og lain nga LGU. Ang wala mo lain siguro nga school dihang dapitan, no? So it's actually sa USC which is private school. So makig-partner ang Cebu City with USC for that scholarship, or find a way siguro nga matabangan gihapon ang katong mga estudyante nga na-deprive no tungod kay na-disapprove. Duharay choice sa city council ba kung seryoso jud sila. It's either makig-partner sila, they would call nga magtukod ang CTU dito sa Bukid o campus. Yes. Or magtukod jud og Cebu City College. Yes. At ibutang sa Bukid. Tinuod, to no? cater those in the mountain barangays. Kay nakita naman yun ang problema nga kinahanglan gyud ta nga natay more public schools nga mohatag og edukasyon o mo pave the way for the ambitions, dreams ato ang mga kabatanunan. So make education more accessible, and when you say that, not only the availability but the location nga accessible physically pod ang mao nga mga educational institutions. So it's high time for Cebu City to think, because na lang. ironically, ang Cebu City, which is supposedly second sa Manila, Kitarayway City College. Talisay, Mandaue, Talisay, Mandaue, naanay mga city college, even Consolacion, even Cordoba. Siguro ang logic siguro ana nga nahuna-hunaan sa Cebu City no nga kasakadaghang eskwelahan diri, and naa sa Cebu City ang mga state colleges and universities. We have UP, CTU, CNU diri. So there's really no need for them to do that, but ang nakalimtan is that naatay daghang mountain barangays. Ang concept sa uban baya sa mga dili taga Cebu or dili taga Cebu no nga Cebu City is the the Ayala nga view nga kanon nila makitaan, or the impoverished area diha sa kuan sa may Sisilex. But naayon tayo bukid kana makita nato nga bukid, and napag bukid nga likod sa bukid nga daghan kay nagpuyo. And then I realized when I went to one of the resort dito sa Mabini, no, kay naday man yung mga resort diha pod nga nindot kaayo dito, but then ang mga estudyante will have to pay 100, 150 for one way nga habal-habal. So that's 300 per day. Kung in town ang income sa ginikanan 500 minimum wage, cannot afford.
So, magpuyo sila mga boarding houses diri sa Cebu City para lang maka-avail sa education. Na muuli lang sila o weekends. If ever no muuli pa o inaana kapaspas. Kay bisag doon ra within Cebu City ra naman sila sa bukid, and yes, a school in Pitos or Talamban or dito nga area, mountain area nato would have helped a lot sa mga estudyante nato nga ganahan mo eskwela pero layo jud kaayo ang ilaha, mahal kaayo ang pliti. Kung muna ilang concept mga naidaghan diri sa city proper nga mga universities, no, mga top universities, all the more nga kinahanglan magtukod og city college sa bukid. Yes, no, ato sa bukid to cater to such need. Kay daghan kaayo og naguol nga mga estudyante nga hoping and praying ma-approve ang maong kanang ordinansa tungod kay at least dili na layo sa ilahang pag-eskwela. Even manggani og naa sa ubos ra ang campus dire sa Talamban main, no, Talamban proper nga area kung wala ang Pitos is to agit sa ibabaw, no, kung diri mahal kaayo gihapon ilahang pliti gyapon sila 100 gyapon ang habal-habal. I think sa ako na ba mga 2 years ago 100 ba gyapon karon. So grabe ka dako unta nga tabang kung nunay eskwelahan ngadto didto sa bukid nga maka-cater aning mga college students nga dili nga ganahan mo eskwela pero dili maka-afford tungod man lang gani sa pamiliti kay free man ang tuition ani with the kanang requirement, no, if your government hatag ka og free nga kanang edukasyon. So free but then di ka ka-afford tungod kay mahal ang pamiliti. And to note lang, kami sa CLB nag-conduct pod mi og kanang mura og survey research ato ang mga kabatan-unan nga kanang unsay tan-aw nila sa worst forms of child labor, and gihimo gyud nila nga alternative nga kung doon nalay sakto nga edukasyon, and gisumpay pa gyud nila nga it's not really gani nga mo stop at free nga education, but then gi-mention gyud na nila bisag hatagan sila pamiliti padung o gikan sa eskwelahan kay that is really a problem kay manakay man gyud, no? So with the crisis especially karon, I would understand nga daghang mga estudyante supposedly sa ACT at Pitos nga hoping for the partnership nga nanghilak tungod kay na disapprove. Okay, so muna din ha, interesting. Muna na yung next move na lang as a council ba, no? Pagtukod na lang mo dito, City College, or pag-collaborate mo with mga state universities, magbutang dito campus, kay duham sa ka Mountain Barangay, North Mountain Barangay, South Mountain Barangay. Ang South, kay murag, grabe yun ang North, no? Ang North, manggod, kay kato, kanang bukid nga itong makitaan sa North part of Cebu, kay napagyan mga bukid-bukid, napagyan mga kuan, kanang mas taas pa nga bukid sa likod, boundaries na sa Konsolasyon, Pikas, Balamban, o kanin diri side pa yun, no? So, yeah, it's high time siguro to consider making education more accessible to our students in the mountain barangays. Pero potential conflict of interest, mautong ni-disapprove ang City Council. Pwede sa siguro nangita na lang silang pamaagi para walay conflict of interest. Pwede suggest nga, resign na lang cons para wala tayong conflict of interest. Pero sa katong kang kuan ba ya kay Igo Roman Moto, katoy mo gingon ba nga ang role of a city councilor is di man siya mo approve, Igo Roman siya mo vote. Yes, ang mo pirma and yet see to it ang kuan ma-okay ang programa is actually diri na sa executive after their approval. Okay, pero wala natin panahon na attorney. Before we go, let us say thank you kang Archbishop Alberto Uy, kang Nanay Diana Limchua, Tatay Dudong Limchua, ni Diane Limchua, tong VP Finance Administrator, and then kang Brian, kang Nilo, kang Dave, si Joanne, si Inday, si Raymart, and si Maybel. Si Matmat. Oo, and of course, Ferdy nga absent. Muna sariling sikap karon. ang mga phase. Yes, wala rin panahon. Okay, hinoon. Oo, wala rin panahon. Magkita nagbalik, sunod sa Padupuhon. Din sa paborito kasama. Matagpa ni Hapon, SAYRI!